sa pag-ampo sa tuang mahal nga patron San Nicolas de Tolentino. Nining ika-83 na ato nang hinulsulan ang atuang mga sala, umangayo kita sa pasaylo ug gugma sa Dios. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o ganinyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kanay sayang at mauni sa yuta, Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan.
Magampo kita. O Diyos, pinagi ni San Nicolas de Tolentino, imong gitawag ang mga walay pagtuo gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag sa kamatuoran. Itugot nga pinagi sayang mga pangamuyo, magpadayon kami nga dili matarog diha sa pagtuo ug magpabilin kaming makanunayon diha sa paglaom sa ebanghelyo nga iyang giwali. Kini among gipangayo, pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Pagkatahom sa mga tiil, ni adtong milata sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, ug pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunob nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan, gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Akong kabilin, O Ginoo. Ikaw kabilin, O Ginoo. Bantay ako, Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug akong kupat. Ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Ikaw ang kabilin, O Ginoo. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Ibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Buna na siya sa akong tong kamot, wala ako'y kabalakan. Ikaw
makaambit ako sa panalangin ni ini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Ang ginumana kaninyo. Maanaw sa ganimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabutonan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapio nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Puman makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, idala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo, ug midason sa katinuod ang ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Jesucristo. Hallelujah, hallelujah,
Pray to God in the storm, but keep on rowing. Usa ka Danish nga proverb, no? Diha sa unos, ampo ngadto sa Ginoo, pero padayon ug bugsay. Most Reverend Patricio H. Alo, DD, our Bishop Emeritus, Father Ricky Siblos, Rector sa Cathedral ni San Nicolas, uban sa mga kauban nga pari, Father Eric and Father Manuel Maui Trucio, Daisano nga mga pari sa Diocese sa Mati ug mga relihiyoso kauban karon uban sa tuang Bikaryo General Father Monsignor Carlos Baquial, religious men and women ug sa atua nga panggamhanan. Ako ang kinasingkasing nga pagtahod ngadto kang Gobernador Nelson Dayanghirang ang atuang amahan sa probinsya ug iyahang kauban Honorable Ninyo Oy Vice Governor. Atuang nga pinalangga nga First District Representative Ma'am Cora Malania on the second time that we are together after a while. Salamat sa Diyos. Honorable Joel Mayo Almario, 2nd District Representative, kanunay may nagkita, no? Tinahod nga Mayor sa Siyudad Samati, Honorable Michelle N. Rabat, uban sa INBC Mayor, Honorable Glenda Rabat Gaita, uban sa mga City Councilors, o mga provincial board members. Nakita na ho ganiha, Mayor Nestor Uy of Tarragona, thank you for joining us. Sa simbahan ng mga lumilihok, Monsignor Mr. Carlos Milan, tuang Parish Council President, ug mga pinalangga nga mga parishioners diri sa cathedral, diha sa 92 ka mga GKK, uban sa atua nga KPK President nga naglihok usab, Mr. Dennis Tolentino, center organizations, apostolates, ug mga bisita karon dinhi sa atuang ika-83 nga kapistahan. Happy 83rd Fiesta kanatong tanan. Viva San Nicolas! Viva! Palakpakan ta ang Diyos. Akong kasing-kasing nagsubo usab kay daghan naman ang wala gipasulod tungod sa pag-obserba nato sa atuang health protocols. Mao na nga naa sa gawas, ako ang kinasing-kasing pag pangayo og dispensa kay alang lamang ini sa atua nga kaayuhan. No. Mao na nga nakita nako karon ang atua nga pagpaningkamot. Pinaagi sa pag-ampo ni San Nicolas de Tolentino nining panahon sa pandemya, Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Mao kini ang tema nato karong tuiga. Mga kaigsunan, dili gayud lalim ang atong nasinati nini karong tuiga diha sa pagsulpot nining COVID-19 nga sakit. Gisuwayan gayud ato ang pagka-alerto, ang atuang pagka-flexible o atuang pagka-resilient kung unsaon nato pagtubag nining wala pagayod mahitabo nining atuang henerasyon, no? Gawas niya tong 1918 katong Spanish influenza nya, wala naman siguro natawag 1918 sa atuang mga nanimba karon. Tumaw na nga bag-o kini nga kasinatian. Mo na nga
sa atuang parang aduna pa mga bag-o nga mga terminolohiya nga atua nga nadungog sa radyo, sa telebisyon, o bisan diha sa social media, o mabasa nato sa mga billboards na aning social distancing, na aning quarantine, na aning face masks, face shields, hand washing, thermal scanner nga mauna ang madungog nato balik-balik diha sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi. Ug mga daghan nga mga kabag-uhan dinhi karon. Mauna nga nigawas na ang mga teleconferencing. Ug naa na po'y online selling. Uban sa inyo diri na maligya tanom ninyo diha sa inyong balay, na maligya mo kay nauso naman ang pagpananom. Online selling. Bisan gani diha sa larangan sa edukasyon, naa ang mga kabag-uhan. Online learning. Modular. Synchronous. Asynchronous nga pamaagi. Mauna nga kini ang mga ipaabot nga mga observation sa mga heads sa mga Catholic schools o sa seminary. Ilang pagpaningkamot sugod niya tong Agosto 24. Lisod bishop paningkamot gyud ni og adjust nini nga tuang panahon karon. Ug mao kana nga lahi gayod ang atua nga kasinatian. Ug bisan gani sa pagpangandam sa tong kapistahan, giwala nato ang mga nightly presentations, mga activities o mga kalihukan nga gipasiugdahan sa dakbayan sa Mati sa Mayor diha sa atuang city administrator nga si Attorney Al Aquino nga mao kanunay ang point man. Paningkamutan nga malikayan ang panagtapo. We have to preserve the gains that we have achieved in the fight against COVID-19. And that's why we do not let our guards down. We should not be kampante nga, okay na, mura og hinay na. No, we continue our fight. Apan bisan panini mo na nga, bisan panining mga nangawala nga mga uban nga mga trimmings nato, naagi hapon ang pinakaimportante kining kasaulugan nato sa Santos nga misa. Pagpasalamat sa Dios. Mo na nga wala nato ni nawala kay mo ni ang essential. Mo na nga lipay ko kay si COVID-19 ang pamilya sa probinsya sa Mati o diocese sa probinsya sa Davao Oriental, diocese sa Mati, ang mga amahan nagkatigom karon. Pispo mga pari, leaders nato gikan sa probinsya hangtod sa syudad. Kasagaran busy kayo ang mga congressmen, ang congresswoman karon nga panahon. Si COVID ang nakapa pundo sa ilaha diha sa ilahang mga distrito. And that's why we are here, a family in this cathedral, to thank God for this 83rd fiesta. Palakpakan ta ang Dios nining grasya sa pagtuo. O gini nga pagpasalamat nato nindot nga larawan, tuguti ako sa paghatag lamang tulo ka mga pamalandong agi og pagpalawom nato diha sa atuang pagtuo nga Kristiyano ug pagka-Katoliko. Una, ang pag-ampo ni San Nicolas. Naa dinhi sa tema pinaagi sa pag-ampo ni San Nicolas. The good God will heal you.
iyahang gisulti sa usa ka bata nga masakiton. Ug naayo ang mao nga bata. Ug mao kani ang na-record nga una niya nga milagro diha sa iyaha nga kinabuhi. Lain nga milagro nga diin siya nagmasakiton. O usa ka gabi niya nagipadamgo siya sa mahal nga Birhen Maria o giingnan siya pangayo og tinapay upan ituslog kini sa tubig ug kana ug mamaayo ka. Mao na nga iya hang gibuhat kini ug namaayo si San Nicolas. Ug mao kana nga naapil na kana sa tradisyon sa mga Agustiniano nga mga pari nga matagpista ni San Nicolas maghatag og mga pan nga gipanalanginan sa katawhan aron usab sila mamaayo. Ug mao kana tuang pagabuhaton sa katapusang bahin pagpanalangin ning pan ni San Juan. Nga diha sa iyang pag-ampo atong pagtuo mamaayo usab kita. Kini ang pag-ampo ni San Nicolas nga mao gayud kanunay ang atua nga makahatag og kaligon diya sa tuang kinabuhi. Ug mao kana mga kaigsunan nga bisan tuod adunay limitasyon ato ang panagtatapok apan kita nagtuo nga ang pag-ampo sa mahal natong patron mao ang naghatag kanatong kalisdanan nga kalig-on nga musagubang sa mga kalisdanan o mga suliran sa tuwang kinabuhi. We have Saint Nicholas who is praying for us. There should be no sign of weakening of our faith. We must continue to move on because our patron saint is praying for us. Pag-ampo ni San Nicolas. Second point, buhat sa pagsangyaw sa Dios. Pagkatahom sa mga tiil ni atong milatas sa kabugturan aron pagwali sa mayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay o pagsangyaw sa kaluwasan. Isaiah 52 verse 7 nga mao ang atuang unang pagbasa karong buntaga. Nindot nga pagpahinumdom sa propeta alang nga mga nagsangyaw sa mayong balita. Mga tiil nga mikatkat sa mga bukid, mibaktas o mga layo nga mga lugar aron pagmantala sa mensahe sa kaluwasan. Mga kaigsunan diha sa pagwali usab ni San Nicolas nga daghan ang nabag-o diha sa ilahang pagtuo. His preaching moved people to be converted and they embraced the Christian faith. Diha sa pagsangyaw mga kaigsunan, dili lamang kini, susama niya akong gibuhat karon nga nakadungog kamo. Apan dunay pagsangyaw pinaagi sa buhat. Mauna nga ako ug si Father Ricky, ang rektor sa katedral, amo agyong giimbita si Dr. Reden Bersaldo nga tuang head sa province sa Incident Command ug si Dr. Benhor Onji Katbagan ang atua pong head sa Incident Command sa city nga moapil unya sa paghalad sa mga bulak nga tustuang patron. Ngano man kay diha sa ilahang gibuhat, diha nga sila miatubang nga may sugon sa mga dunay suspect sa COVID o positibo sa COVID
ang mga kauban niyang doctors, nurses, medical technologists, pharmacists, ug uban pa nga sila ang naa sa frontline nga diin diha sa ilahang buhat, ilahang gisangyaw ang ebanghelyo. Now we have professionals who risk their lives facing these difficulties in order to show to us that we care for your life. We are here. We assure you that you will be healed. Diha sa buhat nila gipakita. Diha ilang gibuhat tungod sa the marching orders that they received from the governor, from the mayors, from the honorable representatives, nga buhatan ninyo taman sa ginhawa, nga matiman ang katawhan sa Dios. Preaching through our actions, preaching through our charity work. Ugmaw ka na nga, we personally invite them. Pasalamatan ta nga tuwang patron nga mo naghatag ka na tug kaligon. You are proclaiming the gospel in the battlefields. And thanks for your heroism. Thanks for your sacrifices. Sunod sa siguro piyesta puhon, kung okay na ang panahon, murag mabalik lantaw nato nga kining mga tawhana, kining mga nagtrabaho diha. Grabe ang ilaha nga pagsakripisyo. Saint Mother Teresa did this when she embraced those with leprosy, those old people who were abandoned. She did not preach, she did not talk much, but through her actions, many were convinced that indeed Christian religion, Christian faith is really a faith that embraces brothers and sisters. Mao na nga kini nga kapistahan 83rd, bisan na wala sila dinhi ang mga nurses ug doctors, ato silang palakpakan because of their heroism. They sacrificed so much. Tumaw na nga sa pag-ampo, pagpasalamat, ato silang halaran. How beautiful are the feet and the hands of these frontliners who bring the good news in their actions. Bisan kadtong wala karon, apa nahiusa kanato diha sa namati karon sa radyo, nakakita sa telebisyon, diha sa Trinity cable ug sa social media, Facebook live streaming. That's one way also of bringing the gospel to the people. Mao na nga salamat sa modernong kahimanan kay bisan yung mga paryente mahigala nga dili makaanhi karon, in one way or another they are one with us because they see us worshiping and praising God with Saint Nicholas de Tolentino as our patron. Umaw ka na nga, sama kang San Pablo, makapangutana kita, what is then my reward? Just this, that in my proclamation, I may make the gospel free of charge. I do it all for the sake of the gospel, that I may receive a share of my blessing. 1 Corinthians chapter 9 verses 18 and 23. Wala ko'y ganti. Ang ako lamang nga hatagan ako sa Dios sa panalangin. Umaw niya tua. Simbahan, gobyerno, wala ko'y gigikuan ani bishop. Ako alang nga I can share the blessing of God and God will bless me also.
proclaiming the gospel without expecting any return. Third and final point, pagpadayon nato, Ginoo liguna kami. Sa katapusan ng kaigsunan, sa itong pagpanaw sa atong kinabuhi, kumani niya itong santos nga misa, manglakaw man kita, manguli man kita, apan diha sa itong pagpanguli, kita gipahimnuan sa tuwang Ginoo, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Mark 16, verse 15. Ug diha sa itong pagpadayon karon sa pagpanglakaw, mao kini ang atong gipangayo sa Ginoo, liguna ang among pagtuo. Liguna kami diya sa muang kinabuhi. One spiritual writer by the name of Carlo Caretto said, and I quote, "The degree of our faith is the degree of our prayer. The strength of our hope is the strength of our prayer. The warmth of our charity is the warmth of our prayer." Unsa day kadako ang atuang pagtuo, mao po ni ang kadako sa atuang pagampo. Unsa kalig-on ang atuang paglaom, mao po ni ang kalig-on diha sa atuang pagampo. Ug unsa kainit ang atuang pagkamanggihatagon, mausab kini ang kainit diha sa atuang pagampo. Ug mao kini atuwa karon ng Panginoon, liguna lamang kami Ginoo sa amuang pagtuo aron kami makapadayon diha sa pagsangyaw sa mayong balita. Ug mao kana nga diha sa atuang paghangyo kaniya, diha sa santos nga misa sa Eucharistia, mga kaparian, mga laiko dinhi sa atua nga simbahan, hiusahon ta ang atuang pagpasalamat ngadto sa Dios. Yes, COVID-19 is here with us. But I'm going back to my first statement. Pray to God in the storm, but keep on rowing. Diya sa unos atong kinabuhi karon, padayon kita nga nagampo. At the same time, padayon sa pagbuhat sa angay natong buhaton, padayon sa pagbugsay, padayon sa paglawig. Ug ato kini nga mahimo diha sa pagampo ni San Nicolas de Tolentino, atong patron ug sa grasya sa Dios. Viva San Nicolas de Tolentino! Panalanginan unta kitang tanan sa Dios. Palihog manindong. Modangop kita karon ngadto sa Dios Amahan, ang tinubdan og maglilig-on sa Mga pangulo sa simbahan, Francisco atong Santo Papa, Abel atong obispo, mga kaparian ug relihiyoso ug mga laikong lederes, mamahimong lig-on diha sa pagsangyaw sa pagtuo, pinaagi sa ilang pulong ug panigingnan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang among pagtuo. Nga ang mga anaa sa panggamhanan, makabaton og hiyas nga makapahimo kanila, nga mga sumbanan alang sa pagatiman sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang among pagtuo. Nga ang tanan nga nagsaulog sa kapistahan ni San Nicolas de Tolentino, magpabilin nga makanunayon sa pagtuo sa kaluoy, o gugma sa Dios, ug makapaambit niini ngadto sa labing nanginahanglan,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang among pagtuo. Nga ang tanang labing naapektuhan sa COVID-19 nga pinaagi sa pangama ni San Nicolas makabaton og igong kusog aron sila magmaluhotayon diha sa pagtuo sa Dios nga maghahatag sa tanang maayong gasa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang among pagtuo. Nga ang mga nangamatay ilabi na gumikan sa COVID-19 makaambit na sa kalipay ug kalinaw kauban ng Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang among pagtuo. Dios among amahan, midangop kami kanimo uban sa dakong pagsalig nga imong lig-onon ang among mga kasing-kasing aron nga makapadayon kami nga madasigon diha sa pagpadayag sa among pagtuo sa pulong ug sa buhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod og atong awiton ang awit sa paghalad. Sa gupaw santo
Palihog manindong. Mga igsoon pagampo kamoro ang akong iyong sakripisyo dawaton sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sudunga ang mga gasa nga among gihalad karon nining pangili ni San Nicolas de Tolentino. Itugot usab nga kami nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod sa among ginahimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Nicolas. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadayeg kami sa imong kahalandon sa way hunong nga pag-ingon. Palihog magluhod. Santos gadi ka, amahan o giday ka nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak si Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, lagyan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw mga tao alang kanimo, ang nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kining mga gasa, himoa kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, ang mamahimong lawas sudugo ni Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatan ninyo kini o kana, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Nagsangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagwantala sa imong pagkabanhaw, hangtod nga ikaw mubalik, ikaw mubalik. Amahan sa paghandom sa kamatayon ng gayanto si Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyong maymayaon nga pagkabanhaw, sa iyong pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santo subuhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo ti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapayuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga galimahan sa iyang lawas sugdugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimo sa kalawas ug sa ka-Espiritu diha ni Kristo. Hamoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin, uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Kang San Nicolas de Tolentino o sa tanang mga santos, tamong gisaligan nga motabang kanimo pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalay, magapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan, liko na diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulgoon, Francisco among Santo Papa, Abel among obispo, og ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, og sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan, nga niya karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadait, ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron, padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga bibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo putanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya. Hangtod sa kahangturan. Palihog manindong. Maghiusa kita karon pagsangpit ug pagpasalamat sa atong langitong Amahan, ginamit ang mga pulong itudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanoy sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang panaginig suunay. Cordero sa Diyos na nagawag na sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawag na sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawag na sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Palihog mangluhod. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga nakaron dinhi ug mokalawat kaniya. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
basbasan ang buhay namin, handog naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay ang lahat ng lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin tinialan. Buhay na ganap ang saming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapating sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa napi, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin ialay. Buhay na ganap ang saming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang hanggan. Bawat huni ng ibon sa pagilit ng amihan, wangis mo'y aking natatanaw. Pagdampi ng umaga, sana lamig kong kalamnan, init mo'y pangarap kong
Palihog manindong. Magampo kita. O Ginoo, si San Nicolas de Tolentino wala mundang paghago alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo. Ug gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini. Pinagi sa gahom nining misteryo, liguna ang imong mga alagad diya sa pagtuo sa kamatuoran aron bisan asa ila kanyang itugan sa pulong ug sa buhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Kitang tanan, Dios among amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan, aron maghangyo sa imong panalipod, batok sa COVID-19, nga mikalas na sa daghang kinabuhi, ug nakaapekto sa kadaghanan. Nagampo kami sa imong grasya, alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ug hinungdan, niining virus ug sakit, ug sa iyang pamaagi sa pagtakod. Giyahi ang mga kamot ug unahuna sa mga hanas sa medisina, nga sila magatiman sa mga masakiton, uban ang kahanas o kaaghop, ug ngadto sa panggamhanan o pribadong ahensya, nga mangita sa kayuhan ug sulbad ni ining katalagman. Nagampo kami alang niadtong mga gitakbuyan, nga sila mahibalik sa maayong panglawas. Hatagi kami sa grasya, nga magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang niadtong nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo sa Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria dangpanan sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. San Rafael Arcangel. Igampo mo kami. San Roque. Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Igampo mo kami. San Pedro Calungsod. Igampo mo kami. San Nicolas de Tolentino. Igampo mo kami. Palihog manindog ang tanan. Karon atong pasidunggan ang atong patron. San Nicolas, nga pulahan sa fatud katingalahan, imo kaming panapangan, karon ug sa oras nga tanan. Imo kami panapangan, karon ug sa oras nga tanan. Ikaw langit sa daghang bituon, sa walay sanglit nga kahayag, ang kaluoy imong gipahayag sa mga nagsupo sa kagabion. Ang maayong kinabuhi
pagsunod kanimo. Sang halikaw nahasama sa nagpuyo pa ikaw sa yuta. Ang imong pagkasantos nakita sa kaputri mong way sama. Ang imong kalag ug lawas sa Diyos may puluyanan. Ug sa hilo sa kasalanan, ikaw mahal nga santos na luwas. Sa virtudes nga pagsunod, mahoy mong mainit na tinguha. Sa pagpaupos imong nakuha, nga ikaw karon ginataho. Ang imong tinapay maoy tambay sa mga masakiton nga tanan. Ang kaayo ilang hikaplagan kung sa pagbuot sa Diyos mahauyo. Mga nagpati ug nakulian, mga inahan nga nanagsapak, nakadangat sa maayong pag-anak gikan sa imong panabang. Bisan unsang sakit nga bation, mga lumos ug may kapungkanan, imong gitapangan ang tanan. Karon mosunod ang pagbendisyon sa pan ni San Nicolas de Tolentino. Ikaw tambal nga langit no. Karon mosunod ang pagbendisyon sa pan ni San Nicolas de Tolentino. Sa kasaysayan sa kinabuhi sa atong patron San Nicolas de Tolentino, miabot kaniya ang usa ka balatian. Niana nga panahon nagpakita kaniya ang mahal nga Birhen Maria sa usa ka panan-awon ug misulti kaniya nga mukaon siya ug gamayng pan nga ituslob sa tubig ug siya mamaayo. Gibuhat kini sa atong patron ug diha-diha naayo siya sa iyang balatian. Gikan nini nga milagro sa iyang kinabuhi, migawas ang istorya sa pan ni San Nicolas.
Diha sayang kinabuhi, nakaayo sab siya og daghang mga masakiton, pinagi sa pagpakaon sa pan, nga binasa sa tubig. Pinagi sa tong pag-ampo, mangayo kita sa pangaliya, sa atong patron nga mamaayo kita sa atong mga balatian ug sa tanan nga atong gihigugma. Mag-ampo kita. Langit ng Amahan, imong gidala ang imong bugtong anak aron mamahimong tinubdan sa katagbawan sa among mga kagutom. Nagahangyo kami nga imong panalanginan kining pan. Mahimo ta kining tinubdan sa espirituhanon nga kaayuhan sa tanan nga mukaon niini alang sa kadungganan ni San Nicolas de Tolentino ug mamahimong tambal sa lawas ug kalag sa tanan nga misalig kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo nga nagpuyog nagahari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod og atong paminawon ang mga pulong pasalamat. Maayong buntag kanatong tanan ug happy fiesta. Tuguti ako sa pagpaila sa atuang mga kaparian dinhi sa daysa mati nga miduyog kanato nining pagselebrar nato sa kapistahan ni San Nicolas de Tolentino, ang atuang patron dinhi sa katedral. Una, ang atuang obispo emerito, si Bishop Patricio Alo. Sa St. James Vicariate, Parokya San Nicolas, Parokya Santiago Apostol Katiel, na dinhi karon ang atuang Vicar General, si Monsignor Carlos Bakyal. Uban kaniya, si Father Glenn Dave Filizardo. Sa Santo Niño Paris Kinablangan, Father Roland Simon. Sa Sacred Heart Paris Lambahon, Father Barry Hill Pilar. Sa Immaculada Concepcion Paris Baganga, Father George Cajes. O Father Philip Di Malanta. Dito na punta sa San Salvador Vicariate. Sa San Antonio Quasay Paris Baugo, Father Bernard Albao. Sa San Ignacio Parish Manay, Father Pedrito Mapayo. Sa San Vicente Ferrer Vicariate, sa San Vicente Parish Lupon, Father Oldarico Toruba Jr. Ubania, si Father Donald Fernandez. Sa San Isidro Parish, Bato-Bato, Father Joel Vidal. Ubanosab niya si Father Roberto Ombon. Sa San Francisco Javier Parish, Sigaboy, na dinhi si Father Mario Jimenez. Sa San Nicolas Vicariate, sa Santo Rosario Parish Calapagan, Father Joel Saison. Sa Divine Mercy Parish, Father Darby Clark. Kaubania, si Father Enrique Dungi Apon. Sa Berhen de la Guia Parish Dawan, Father Alberto Silagan. Sa
Sa San Nicolas de Tolentino Cathedral, ang atuang rektor, Father Ricardo Siblos. Kauban usab namo dinhi si Father Manuel Trosio, ang chaplain sa DOPMC. Dito na punta sa Catholic Schools. Sa Merinol School of Sigaboy, ato ang principal, doyog sa ato karon, si Father Ronnie Aurelianida. Ikanusab sa Kolehiyo di San Agustin, Father Antonio Nombrefia. Father Candido Saladaga. Father Julius Tubid. Ang atuang Dean of Seminarian sa Rimase, si Father Edelberto Mahinay. Ang atuang rektor sa St. Therese Diocesan Seminary, Father Rapi Armasa. Ang atuang Chancellor ug SOCOM Director, si Father Alfie Alembon. Ang atuang Clergy House Manager, Father Jacinto Ortiza. Gikan sa Society of Divine Vocation, Father Juni Torintira. Uban usab niya si Father Randy Diamante. Gikan sa Ministers of the Infirm Fathers, Father Eric Tampis. Kauban niya si Father Rolando Fernandez. Midoyog usab kanato karon gikan sa Diocese of Tagum, si Father Alex Adaya. Ang ato ang mga diakono, si Reverend Marlon Riquitilio o Reverend Ruben Bintayaw. Sa mga kamadrihan usab nga nakakaroon dinhi, atwa silang pasalamatan ang Missionaries of the Immaculate Conception. Ang Ursuline Sisters. Ang Catechist of St. Joseph. Carmelite Missionaries. Living in the Gospel Community Sisters. Ikanusab mga igsoon sa Society of Don Bosco. Atwa silang pasalamatan, palihog, Tindog Fathers. Mayong buntag o malipayong pista kanatong tanan. Viva San Nicolas de Tolentino! Nining pagsaulog nato sa ika-83 katuig sa parokyal fiesta sa San Nicolas de Tolentino Cathedral. Ako isip inyong Parish Rector, malipayon o mapasalamaton kay bisan diha sa taliwala sa hagit sa krisis sa COVID-19 virus na ipahigayon ang tanan sa mga preparasyon, sa mga novena o fiesta masses, himansab sa pagpahigayon sa prosesyon o uban pa nga mga kalihukan. Kining tanan, malampuson, makahuluganon o mabulukon tungod sa pagpakighiusa o sa mga pag-ampo natong tanan. Tugote ako ninyo nga mo pasalamat nining mga musunod.
Una atong palakpakan ang atong mahigugmaon o buhi nga Dios. Ako sab nga ipabot akong pagpasalamat ngadto sa atong Kura Paruko dinhi sa katedral, Most Reverend Abel Siapigo Dide, Bishop o sa Diocese sa Mati. Salamat kay Bishop. Kinasing-kasing sa ko pabot ang pagpasalamat ngadto sa tanan nga mga kaparian, mga diakono nga niya karon dinhi miduyog sa atong pagmaya ug pagpasalamat. Ug ilabi na gayud sa atong mga mass presiders, sa atong mga novena masses o sa atong mga misa pod ini kadlaw karon panahon sa atong kapistahan. Ang atong mga kaparian nga mihalad sa santos nga misa. Ing manusab akong kinasing-kasing pasalamat sa presensya sa atong mga government officials nga nakaron dinhi. Unang-una ngadto sa atong halangdon nga gobernador dinhi sa probinsya sa Davao Oriental, Governor Nelson L. Dayang Hirang, uban siyang kapikas kanabuhi ug sa dibok niyang pamilya. Salamat kanyo. Sa ato sa mga congresswoman sa Distrito 1, Honorable Corazon and Malanyaon. Salamat kayo, ma'am. Yung manusab sa atong congressman din sa Distrito 2, Honorable Joel Mayo Almario. Salamat po ko sa atong City Mayor, Mayor Michelle Rabat. Sa atong sab nga Vice Governor, Honorable Nino Oy. Sa atong Vice Mayor, Vice Mayor Honorable Glinda Gaita Rabat. Sa tanan sa mga board members dinhi sa probinsya ug man sab sa itong mga city councilors dinhi sa probinsya sa Davao Oriental. No? Salamat kay isang way puas nga pagsuporta. Ngadto sab sa atong sa mayor sa Tarragona, Mayor Nestor Oy. Nakaroon din niya. Iwalo sab akong kinasing-kasing pabot akong pagpasalamat sa tanan nga nahimong kabahin inatong kapistahan karon ang mga nagkadaiyang nga mga apostolado, manusab sa mga movements, organisasyon sa atong parokya. No? Salamat kayo sa inyong pagpaabot, sa inyong suporta ug tabang aron nga mamahimong mabungahon ang atong kapistahan karon. Ilabi na gyud sa mga parish staff nga may nagalihok, manusab sa atong mga PPC members nga gipangaluhan ni Mr. Bibot Milian, sa atong KPK usab nga gipangaluhan usab ni Mr. Dennis Tolentino. Salamat kayo kaninyong tanan. Yung manusab, akong pasalamatan usab si Ma'am Baby Go nga mawagtoy nag-andam sa atong karo sa atong pagprosesyon kagahapong adlaw. Salamat kayo, ma'am. No? Yung manusab sa atong City Mayor, City Administrator, si Attorney Al Aquino. No? Salamat kayo sa pagsuporta, sa pagpanindot sa atong palibot sa katedral. No? Naningkamot gid si Attorney Aquino nili. O ingon man sa mga
kinatibok ang LGU sa siyudad sa Mati nga naningkamot gyud ban sa pagdumala sa halandong Mayor Michelle Rabat. Himanusab akong kinasingkat kasing pagpasalamat ngadto sa pundok sa mga mother butlers nga may nagandam sa mga bismen sa pari o nining nindot kayo nga mga bulat nga nasa atong altar karon nga atong nakita. Salamat kayo ninyo, no? Pasalamat usab nga atong ipabot ngadto kang Ma'am Nanit Dayang Hirang, no, sa iyang paghatag ining altar tablecloth, no, atong gigamit karon nga nasa atong altar, no. Salamat kayo, Ma'am. Kinasing-kasing po na akong pagpasalamat ngadto sa atong choir karon, ang choir sa Carmelite Monastery through Sir Albert Respicia, no? Salamat kayo ninyo. Ako sa mga pasalamatan ang atong naghatag sa atong pan, no? Nga atong gibidisyonan karon, ang pan ni San Nicolas de Tolentino nga gihatag gikan sa Jew bread o sa quality bread o ingon usab sa mga individuals, no? Nga mga pamilya nga mihatag pud niini. Salamat kayo ninyong tanan. Sa atong mga seminarians sa St. Therese Seminary through Father Rafi Armasa, no, ilang rektor, salamat kayo sa iyong pag-serve ng Santos nga misa. Yung marusab, pasalamat na ako ngadto sa mga members sa atong sukom nga nakaroon dinhi pinagipod sa pagdumala ni Father Alfie Alimbon, ang atong radio station manager. Salamat kayo. Sa tanan nga mga nag-sponsor, sa mga naghatag o mga pagkaon, tubig, o ingon sa itong mga kapulisan, sa itong traffic management, sa itong rescue unit. Salamat kayo ninyo o sa suporta sa itong mga barangay, city government o provincial government. Salamat kayo. O gilabi na usab sa tanan nga nagalihok, no? Atong mga nagluto karon, nagandam alang sa atong paniudto. Kudo naman ko'y nalimtan, no? Pasayloan lang gid ko, no? Ang Ginoo sayon man ta nga He is an all-knowing God. Sayod siya sa tanan nato nga gipakita nga tabang, no? Diha sa maong kalampusan sa atong kapistahan karon. Karon ato na po nga naobserbahan o nadungog nato ang atong klaro nga tingog sa atong bag-ong sound system. Buot na ko nga ipabot akong kinasing-kasing nga pagpasalamat sa mga tao nga dunay malumo nga mga kasing-kasing nga mitunol sa ilang tabang pinansyal aron lang ma-purchase nato kini maong sound system, no? Sa atong simbahan. Una, kinasing-kasing ako pasalamat ngadto sa atong halangdon nga gobernador dili sa probinsya, si Governor Nelson Dayang Hirang. Salamat kayo, Gob. Ingon man usab, kinasing-kasing akong pagpasalamat ngadto kang Congresswoman, no? Corazon Malanyaon. Pasalamat usab nako dit sa ER Supermall kang Mr. Idibong Pang. Akong pagpasalamat usab ngadto kang Mr. Juanito and Mrs. No? Pinky Inohalis sa gikan sa parokya sa Sigaboy, no? Naroon sila dinhi. Pasalamat po natin dako ngadto kang Mayor Nestor Oy, Mrs. Adelina Aponista, Botica Wina, imanusab kang Congressman Mayo Almario, Mrs. Baby Go, Engineer Gregory Dukel,
Mr. Eddie Montecalvo, Mr. Dondon Hunyo, Engineer Ruel Dumadang, Mrs. Rosalind Lopez, Mayor Elinda Lim Salupon, Vice Mayor Alonzo Lim Salupon, Honorable Chino Almario, Wanson Nasser Salupon, A&J Enterprises, Vice Mayor Glinda Rabat, Mayor Katrina Orencia sa Sigaboy, o di Vice Mayor Vicente Orencia. Mauna sila ang may kinasing-kasing, may pabot silang suporta og tabang, hinungdan nga niya na kini atong bago nga sound system din sa atong simbahan. Ato silang pagpakan, isip itong pagpasalamat nagto kanila, no? O kaduna payuban nga nihalad nga dilibot magpaila silang pangalan, no? Mitabang lang sila sa hilom, no? So salamat kayo o alang usab natong mga igsoon nato nga doon na pa'y plano nga mutabang para sa atong sound system, no? Wala pa gini maimpa sa atong sound system. Kaya ang kantidad ni 1,064,000, no? So napatay kulang ni ini. Bayronon pa ni nato sa sulod sa duha ka bulan, no? So mao na nga obliga pa natong opisina nga mudawat sa inyong tabang alang sa pagpadayon nato sa pagbayad ni natong bag-o nga sound system. So kaniyang tanan, daghan kaayong salamat. Pinaagi sa pag-ampo ni San Nicolas de Tolentino ining pandemya, Ginoo liguna ang among pagtuo. Sa katapusan, para sa hanay sa atong paniudto karon, ang atong mga parokyano dinhi sa Mati, iniguman sa atong misa diha sa atong mga exit nato sa simbahan, dunay mga ipanghatag diha nga mga pagkaon iligdayon ninyong labas, no? Natay ipanghatag sa inyo ha. Para dili ta maguot, pwede nga nigdawat na to, diretso na tag-uli po, no? Kay para ma-maintain na to, no? Nga wala dili ta maguot din sa atong simbahan. Unya, ang atong mga bisita, ang atong mga